Kauban naman karon mga guys, ko ay Team Medellin. Shout out kay Kuya. Ari lang ko guys, tog lang ko guys. Ya pawai dak tarong ha. Kate. Wow gaga. May hapon yung tanan diha mga ga, another day, another life, another blessing na po sa tanan. Karon kay mag-practice na pud mi. Aba naman siga ikoy og siga beans. Long ride sa malapit ra gyapon mi. Adto ra mi og kan. Danau. Danau kapilin ha. Tugnawa. At 2 days training. 4 days Hawaii. Ang resulta kapoy na power up. Basta kusgan ka mo bike. Imong bike masiga guba na ba? Jikoy. Siga guba yang bike. Kami nga di kusgan way guba-guba mo bike, hindi ba ga? Ang importante dia kay nam tawag binignit. Importante ang sarap mo kuya. Ang sarap mag-bike. Nico! Ayun na naman siya. Rumiremati na naman. Alakas talaga ng batang yun. Shout out kay Kuya. Kauban naman karon mga guys, ko ay Team Medellin. Kami kay Team Hanginon. Dili hanginan ha, hanginon. Grab-grab ra ba? Kan Medellin mga guys, baru kami ulit pugo na abta mi sa taligsik. Dito na lang tayo, maghihiwalay. Hanggang sa muli. Break na tayo.